Basin kadungog na mo sa panultihon nga klaro na ang sinulat sa pader. Di ba? Gigamit na nato kung naay butang nga sigurado ng kapildihan o katalagman nga hapit na kaayo. Pero nakawonder ba mo kung asa na nigikan? Kay dili ra ni basta-basta nga panultihon, gikan is sa tinuod gyud nga istorya. Usa kang makapanulimbawat sa balahibo nga pangitabo sa kasaysayan. So, andam na ba mo? Tara, baliko nato ang panahon og atong sutaon ang istorya luyo aning tanan. Imagine ko noni ha, nagparty ka sa imong balay. Lingaw kayo, kaon, inom, unya kalit lang na ay kamot nga. Wa ta kahibaw asa gagikan, naglutaw lang, unya nagsugod og sulat sa pader. Dili ba makahadlok? Maogyud na ang eksaktong nahitabo sa atong istorya karon. Okay, so asa man ni nahitabo? Sa gamhanang siyudad sa Babylonia, ang gitawag nga The Golden Empire. Grabe ka adunahan, grabe ka gamhanan, pero naay problema. Ning panahon na, ang siyudad gipalibutan na dayay sa ilang mga kaaway, ang mga Medo o Persiano. Apan bisan paana, sa sulod sa siyudad, lahira kaayong vibe, relax lang sila, nagpiesta. Nagsugod ang tanan sa usa ka dako nga party. Apan dili ni basta-basta nga selebrasyon. Kini nga kumbira, mao'y nahimong simbolo sa pagkaarugante nga sa katapusan, mausay sinugdanan sa ilang katapusan. Ang hari adtong panahon na si Belshazzar, nagpahigayon og dakong kumbira, og dili lang kay ginagmay ha, 1,000 ka mga bisita. 1,000 sa iyang mga labing gamhanan na opisyal. So hunahunaan na lang ang kasaba, ang kalipay, o ang wayhunong nga tagay. Og dinhi na nagsugod ang problema. Samtama ng anam nagkalipay ang tanan, nakahunahuna ning hari og usa ka butang. Iyang gipakuha ang mga tasa nga bulawan og plata. Pero kani nga mga tasa, dili ni ordinaryo. Sagrado ni. Gikuha ni gikan sa templo sa Diyos sa Jerusalem sa panahon sa iyang apuhan, si Nabucodonosor. Grabe kayo nga pagyaga-yaga, di ba? So, unsa ilang gibuhat sa mga sagradong butang? Gigamit nila para mauinom. Unya, samtang nagiinom sila, gidayeg nila ang ilang kaugalingong mga Diyos-Diyos. Mga Diyos-Diyos nga gama sa bulawan, plata, hasta na pod kahoy ug bato. Kumbaga, ilang gipakita nga, mas gamhanan among mga Diyos-Diyos kaysa sa inyong Diyos. Pero, sa tunga-tunga sa ilang kasaba, sa ilang pagbugal-bugal, kalit lang, nahunong ang tanan. Kay nay usa ka butang nga mitungha, butang nga dili nila masabtan, ug usa ka butang nga mubago sa tanan, hangtod sa hangtod. Walay tingog, walay pasidaan, kalit lang na ay mga tudlo sa kamot sa tao nga mitunga. Dili tibuok tao kamot lang jud. Mitunga out of nowhere, unya hinay-hinay nga nagsulat sa pader. Creepy kayo, di ba? Ang hari, nakatutok lang sa parte sa kamot nga nagsulat. So, onsay reaksyon sa hari? Grabe! Ang iyang pagkaarugante, ang iyang pagkagamhanan, nawala igalit. Ang istorya nangingon, nga nang luspad daw siya. Dayon nangaluya iyang lawas. Hasta iyang mga tuhod, nagkurog og maayong hahalos magkaigo na. Maonay gitawag og pure terror. Siyempre, sa iyang kahadlok, dali-dali niyang gipatawag tanan iyang mga bright nga tao. Ang mga astrologo, mga mananangan, tanang mga eksperto. Pero, unsa may nahitabo? Walay bisan usan nila nga nakasabot. Dili nila mabasa, dili nila masabtan. Imagine, ang pinaka-bright sa tibuok imperyo na blanko tanan. Ang kaalam sa tao, walay nahimo. So dito, sa tunga-tunga sa kalibog ug kahadlok, nga wala na'y laing makatabang, naay usa ka tawo nga nahinumduman, usa ka tawo nga dugay na nilang wala tagda. Ang rayna, basin ang inahan ni Belshazzar, misulod og niingon sa hari, "Huy, kalma lang. Naay usa ka tawo diri saging harian nga lahi. Kani nga tawo, naakuno niya ang espiritu sa mga balaang Dios. Sukat pa sa panahol sa imong lolo, si Nebuchadnezzar, nailhan na ni siya sa iyang talagsaong kaalam." So kinsa man ni, ang iyang nyalan kay Daniel. Pero take note, dili siya taga Babylonia. Usa siya sa mga binihag gikan sa Juda. Dugay na siyang wala sa radar kumbaga. Apan karon sa panahon sa krisis, siya na ang ilang last hope. So, niabot si Daniel, ang tanan nagtanaw niya, nagpaabot sa tubag. Pero sa wala pa niya basaha ang pader, nauna siya'y gisulti. O kining iyang gisulti, murag mas bugat pa kaysa sa mensahe nga gisulat sa kamot. Tan-awa ragod ang karakter ni Daniel. Ang hari, ni-offer niya mga ganti,
Pero unsay ang tubag? Tipigi na lang na imong mga gasa, ihatag na sa lain. Pero basahon ako ang sinulat para nimo. Klaro kaayo di ba? Wala siya dito para sa kwartaw dungog. Naa siya dito isiptig pamaba sa Ginoo. Unya, gisugdan niya ang usa ka history lesson. Gipahinumduman niya si Belshazzar sa istorya sa iyang apuhan, si Nebuchadnezzar. Hinumdumi daw, ingon siya, gihatagan sa Dios si Nebuchadnezzar og dakong gahom. Pero tungod sa iyang garbo, gipaubos siya sa Ginoo. Gihimo siyang murag mananap sa kamingawan. Og sa dihang nagpaubos na siya, og niila sa Dios, ditura gibalik iyang gingharian. And then mao ni ang pinakasakit. Gitudlo niya si Belshazzar, og ikaw ay ang kaliwat bisang kahibaw ka aning tanan, wala gyud ka nagpaubos. Grabe sa tungpa. Kahibaw ka sa leksyon pero wala ka naminaw. Gisuwayan nimo og usab ang sayop sa imong katigulangan. Leksyon gyud na para naton tanan, no? Okay, so human sa pagbadlong, andam na si Daniel para i-reveal ang meaning sa mga pulong sa pader. Ug ang resulta, dali ra kaayo mahitabo. So mao ni ang tulo ka pulong. Mene, Tekel, Peres. Unsay pasabot ana? Una, Mene, giihap. Giihap na sa Ginoo ang mga adlaw sa inong paghari o karon human na. Ikaduha, Tekel, gitimbang. Gitimbang ka sa timbangan sa hustisya sa Ginoo og nakitan ka nga kulang, wa ka pasar. Ug ang katulo, Peres, gibahin. Ang imong gingharian kuhaon gikan nimo o bahinon para sa imong mga kaaway. Tulo lang kapulong pero sentensya na sa kamatayan para sa usa ka tibuok imperyo. So, kano sa man ni mahitabo? Sunod semana? Sunod bulan? Dili. Naitabo niya ng gabi o na mismo. Samtang napa sila sa sulod, naglibog, nahadlok. Nianang gabiha, gipatay si Haring Belshazzar. Sa maora gihapong gabi ang mga sundalo sa Medo-Persia nga nagpalibot sa siyudad, hilom nga nakasulod. O sa usalang kapamilok, ang dakong selebrasyon nahimong patayan. Ang tagna natuman dayon. Ang bulawanong imperyo sa Babylonia napukan. Mauna to ang istorya. Pero karon, ang pangutana para naa sa tanan. Sa atong kinabuhi karon, sa atong pamilya, sa atong katiligan, unsa kaha ang mga sinulat sa pader nga atong nakita pero ato lang gibaliwala? Unsa nga mga warning signs ang atong ginasalikway naglaom nga basin mawala ra? Butang na nga angay gid natong pamalandungan.